gipadama day na ni Gwen og private sector unya karon ang tag-iya mga par sa CR dili mo sugot nga ilibre ang CR diya sa terminal. Gusto sa nagduma sa CR diya sa terminal mga par nga pabayron gihapon ang muwowo o muwewe. So mayong adlaw kanatutanan o welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Usa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog kog subscribe mga par para ma-update sad mo i-upload nato sa atong mga video. So karon mga par arita ning sa South Bus Terminal mga par o sa North Bus Terminal. Kay kabahin na ning kanang CR diya sa South Bus Terminal mga par o sa North Bus Terminal. Kay gusto ni Pambari 4 nga ihimo na lang libre o dili na pabayron ang katong mga pasahero nga mubiyahe padung sa probinsya. Kunya dili mosugot ang nagpabayad diha sa CR diha sa South Bus Terminal mga par kay naa man day kini sila gi nang kasabotan si Gwen Garcia kay nganagong CR diha sa South Bus Terminal mga par o sa North Bus Terminal gipadama day na ni Gwen og private sector unya karon ang tag-iya mga par sa CR dili mosugot nga ilibre ang CR diya sa terminal. Gusto sa nagduma sa CR diya sa terminal mga par nga pabayron gihapon ang muwowo o muwewe. So mao nay gi asikaso karon ni Pambari 4 kung sao na ni Pambari 4 nga dili ra ba jud kuno mo o sugot nga i-free na lang ang CR sa North Bus Terminal o sa South Bus Terminal. Mo nay angay nga panon. So depende na sa mga abogado ni Pambari 4 karon mga par kung i-end of contract ba na sa mga abogado ni Pambari 4 kay ang kasabotan di ay nila ni Gwen ana mga par nga hangtod pa sa 2028 nya karon kay 2025 pa man. So tagtaod pa mga par naagyapoy bayad ang mugamit sa CR diya sa South Bus Terminal o sa North Bus Terminal kay gipadama day ni Gwen og private sector nya kay dili man mo sugot nga i-free. So mo nay problema karon diha mga par kung usaon na pamaagi sa mga abogado ni Pambari 4 nga malibre na ang wiwi ug wowo diya sa mga bus terminal kay mao man kani ang gusto ni Pambari 4 nga ilibre na mga par og dili pabayron ang mga pasahero nga mo gamit sa CR diha sa bus terminal. So daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta sa akong channel. Ug palihog ko og subscribe mga par para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.